Hi, hello mga kalasunos, mga ka-followers, maayong buntag no, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi na natong tanan no, kumusta? Adlaw dahil karong Sabado no, pizza 23 na sa buwan sa Mayo, tuig 2026. So sidulo ka din no. Shout out dahil ko sa tanan nga nung sunod na dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay mga kalasunos no, mga ka-followers. Bay no. Ang sawatang pagkaroon din no, pinadaki sa usa ka lalaki nga magpatago lang sa pangalan nga Toro. Sinuwat kini no ni Ray Arellano, bahin kini siya asawa no nga daghang kontra nga mga silingan mga kalasunod na kay hilabtanon. Ubanag din no sa pagpaminaw no sa kun ako ang pasultiho no ang Cinder si Toro. Bisan sa kong kahilumon o kamang giulawon, nahimo kong inilas ang mga dapit tungod na akong asawa na mao'y nagkaingon nga na problema hinaon ko. Pero rin niyo masabtan yun ang problema, no? Tingnan ko na pagsukot. Giningaw ako. Sakto na dro. Ay, nasakit akong hubag sa BTS na. Aray. Turo, pagdalhin, Turo! Turo! Noong saan bubuyanan, panawag naman sa akong balaanon nga. Turo! Nanaday, kaming! Ako sa ning arion, kasi usay tuyo ni, masukamon. Magpakawating lang sa buko-buko eh. Nanaday, Patya! Ha? Patya na! Kana ni kamang! Naay ni kamang! Dara! Para uk-uk. Patya lang lagi na! Di mo na mamaak taon. Basta kag patya lagi na ba? Bina ni mo. Magkriminal mo sa kung budili oras. Singan? Mana, patay na. Ilabay ito sa gawas dali! Ikaw na lang ilabay, anak ko. Ilabay ba? Ilabay ko, pida. Kakidot. Naon sa mo, Turo? Ha? Ngano nagsaba mo dito sa gawas? Nga, anak ni mo na eh. Nag-inuay na sad. Sa nag-ino Kita lag-ok-ok pura nag-girip. Puerting siyagit. Ay, kanya ato pa man gano'n si anak ba? Talawan kay uk-uk. Mo ba? Mao nga, panglimpyo gyud mo. Panglimpyo mo perme, aron way mga uk-uk. Way samok. Grabe sad. Para uk-uk lang. Oo. Mao nga ikaw, ayaw mo kumpiyansa. Kung ano mo din ay? Basig mabiyaan ka sa imong asawa. Ganun ko taon? Naibaw ka na kung unsay dili gusto ang imong asawa. Di na ganag uk-uk. Unya ka ng imo. Wa pa na mo uk-uk. Sabi na kong unsa. Bantay-bantay lang yun. Bantay-bantay yun ng imo, Turo. Kaya basig dili lang hibawaan, masyak na lang ng imong asawa. Ganun ay? Kaya may uk-uk naman ng imo. Come on. Uk-uk ko taon. Kadadlaw nga rin akong inat-inaton. Natinagasti ko. Patapilor. Oy, Binok! Hoy! Oy, pre! Nani ka diya? Hapit sa diri ka diya. Yes! Happy di ko. Ngahang di... Pwede kayo duty ron? Wow. Yun na. Nag-unsam ka nga ha? Kuha, naghatod ko ani, bakining. Supoy na ni Kudyang ba? Asa ilang bay? Kudyang. Ako na asawa, pre. Imo din ang asawa? Wala yung kapuyo din ha? Nga, ang kanangan nga Kudyang, ako na asawa. Mo ba, pre, kinikil, kung mauna, pre, kanang niya supoy na, para na niya. Uy, ano man sa mga reklamo na niya, ha? Gamay na si barang kasuha eh. Andar mas barangay ni kaso. Wala na ko kaibaw kung sana. Hatag mo na niya, pre. Nya tubangan lang na ninyo. Dahil na istorya eh. Kapoy kinakikiha eh. Probida hasol.
Kisa may nagkiya sa kong asawa. Ay, si Claudia! Claudia. Kinisang Claudia ba? Claudio, God, kitong bayot, God. Claudio ba? Oh, anak Anak ng ni- Pitong Pitra. O na. Oh, si Claudio. Oh, katong bayot? Oo. Mga kitong bayot lagi. Si Claudio. Unsa. Mga bitaw nga, tawag ko rin si Claudia kay tuyab na siya. Ngano man. O sa misa sa kong asawa, ha? O sa isa, pribina. Hala, wako'y klibutan na na. Igor taong lugar to na rin na taon. Sige lang, ha? Ako lang pangutan na ko asawa. Bida. Problema gini ba bayan na, ya? O sa masig himong binuang niya, bida, yun. Bida. Istoryahin lang ninyo, pre. Ay, nagsabli. Kay kung musukol, ako na tahalang. Sabi tayo, pre. Joke na, pre. Madara na istorya nyo, eh. Ikaw pa, binatahol kay kunimo. Karang may standby diha, tahod sa kay nimo. Hindi sa to, ba? Respeto, maginataw na sila nimo. Sukad, adtong kikulata nimo, ang harigangis din sa tuwa. Sukad na to, wanagi, harigangis din sa to, di ba? Ikaw na. Ayaw, sana na, pre. Di tamal dito, pre. Napuno lang ko. Kay, yung ginapata ng ang ako asawa, mauna ako sa gikulata. Sukad na to, pre, no? Abi mo, layas, tapos Brunong Barok. Dini sa ato ang dapit. Sukan nga imo gikulata. No, tinggal to Brunong Barok. Sige lang, pre, sige lang. Muta na ako sa asawa. Unsa sa kaning milagro sa binuang ng asawa. Unsay binuang ba, uy? Kani. Unsa man eh, ha? Ha? Padadaan kang sa buhay na kung wa pa kayo magbinuang ang himo. Ay sos, naibawan ako kasi nagkihan ako anas barangay. Pakihaan na sila, uy. Ngano lagi? Unsa man di hitabua, ha? Ay katumanggod lang nagsultihanay mi dito sa tindahan ni ng salod. Nya ang topic, kana siya. Nasuko, kay ngano kuno nga nanabi ko. Yapag, ngano di ay, tinuod mo sa dakong gisulti. Huwag mo ko magtumutumog storya. Ay kay unsa lagi? Nga nasakpan ako si Claudio nga namayot. Oo, yan. Nya, masuko day siya, nga tinuod man nga namayot siya. Naday bayot yung mamabay. Siyempre, manglaki gid na. Bida sa di mo eh. Ano mahilabot ng taong kahawa naman kay labot, ana? Ay da. Wa man gud ingon nga nanabi ko gud. Nalabikan lang tog sulti kay hibaw nakakani mag-istorya-istorya. Hilom! Ah, Pero may lodyo ka kitang away na. sige kitag away. Ngano nangaway ko nila? Wa man ko mangaway nila. Sila mo'y nangaway nako. Hilom! Ambot lagi mo ko dyan. Atubang nga, ha? Atubang nga, ha? O ato ba gud oy? Nagtuo sila na hadlo ko? Oy, bisag tuwaran ko pa sila. Hilom ya? Bantay ba itong magpalaban ka na ko, ha? Di day ko. Di na sa di ko di mo labanan di ay. Di ko di mo ubanan sa dito. Banan. Asa man? Sa barangay hall, maghiring man mi, kinahanglan na aka, kay in kaso magkagubot, ikaw na'y bahala na ako. Awat ka. As kahak kag yun mo, eh. Basta kuyog to, di ka ni ka mo kuyog, ay naging pagdahong nga mo pauli pa ko. Ha? Kaya sa barangay ako asawa, kanahan ko ng bagayana, eh. Mahila ba sa dili niya problema? Unya to? Dili mo. Sa dili pa kita nagsugod, gusto kong laruhon eh. Kinsa may sinumbungan eh. Ako, Kap. So, ikaw, Claudio, mo'y reklamante. Ako, Kap! Ako! Unya, unsa man. Agresibo gyud mong mukiha. Di gyud mo madag husay, ha? Kay gani sa atong barangay, husay ni o settlement. Para di na mo mahasol pa ba? Kay sultihan ta mo. Kung magkinihaay mo, pwerte yung hasulay ni. Inyong time, imbis na mo'y mga lakaw, mag-cancel tungod lang ani. Unya, gasto pagyud kaayo, nya saman ganahan mo. Mao kung napata din nara ninyo. Si tula ni ninyo, mo nga ni Amos Barangay, sa pamasin nga masito lang inyong, ang inyong giawayan. Dili, Kap, dili!
Mukihan yung ko. Kadili na ko matik ang iya mga tabi-bahin na ako, Kap, ha? Kay unsa man yung gitabi bahin mo, Nanabi ha? siya, Kap, ha? Nanabi siya. Nakita ko na siya ko ng laki ko, ng ikal ko. Namayot ka? Uy, tinuod ba na ako dyan? Kap, bisag pangutanon pa ninimos ng salud, kay siya mismo saksi usab nga namayot ni siya, Kap. Salud. Tinuod ba ni, ha? Nagkaila ka ba aning Claudio? Ay, sus, kanas Claudio. Ambot lang. Nakaila kay ko anang bayuta. Anak ni Picto, ngang banang Petra. Kaila kang Petra, Kap. Ay, wa. Ay, mo nang bayhan ng akong gingon ka ni Adto, nga ang babae nga walang pakialam sa mundo. Mo ba? Kadto bang kita pangaglima ka laki ba? Gilugos? Gilogos. Ginuog ko. Gilogos siya sa pagpakaon sa 5 ka lalaki, kay di man siya mukaon tungod sa ahos. Ay. Tungod sa kalagot niya, aw, gipatay. Ha? Iyang gipatay? Gipatay, oy! Ang 5 galaki? Dele, ang radyo kay Saba kayo. Dani ay. Kap, kaning babayhan na, Kap, ba? Anad lang din siya pamasangil, bisag way ebidensya. Si may ebidensya. Pataka man lang ka. Wa ko magpataka, ha? Tinurang isultin ako. Tinuro pa sila akong gisultisan. Huwag masok ko mamakak. Ayaw patagag pasagin. Tama niya, ay! Order! Ay, salamat mga una ta. Sa mga una. Nag-order naman ka. Basta may gi-order din mo, Kap. Jollibee, McDooley. Bunggo! Taka ka lang. Di ay. Diyan, hilom di ba? Kuha mo lang ka. Hilom mo lang. Murag init ni Kayda. Session suspended. Unsa, Kap? Session suspended. Patay, kita na'y sunod suspensohon, ani. Hilom di ba? Unsa man gid ka kudyang, ha? Di gyud ka mo angkon nga imo ning sayop. Ug di gyud ka mga pasaylo ni Claudio, ha? Diyan. Mga ino po sa ilo di ba? Para matapos ata. Ano mga yung magkupasaylo? Abi pa lang guilty ko, di ko, uy! Awa ka ba, awa? Magkagig now. Padayon ako ang kaso, Kap, ha? Ay, nausabi mo, ay. Kinahanglang madisiplina nagbabayhan na, Kap. Kay liso na kayo na yung batasanan niya, oy. Daghan pang magguba niya mga kabuang. Mahilas, pwede mo manulti. Nakailang na taong kunin mong bayuta ka. Kurap ka sa ng kurap. O ano? Nakita ka ng dawat kung malita? Ha? Nakita ka ba? Wa! Pero may ebidensya ko. May saksi. O kisama ng imong saksi, ha? Silang salod. Di ba nang no? Ay, oo. Ay, tade. Saksi nga way klaro. Ay, pagkakindod ninyo, ay! Sulti ng salud. Ikaw may saksi. Sulti si unsay mong nakita nang. Sige, salud, sulte. Nakailaga ning Claudio. Aw, Carla, ay. Ay, anak man ninyo. Ayaw na lang. Ayaw na lang, salud. Sulti lang kung sa'yo mo nakita. Ha? Nakita na ko ang nagkitagaan niya o kwarta ang pulis sa tiyang iyang gitool. Tinood na. Katukwata nga ang hatag niya para snacks man to. Ha? Dautan day ng watag tagpang snacks sa taong gigutom. Ikaw, Kap, o gigutom ka. Maghuwat pa day ko nga mangayo ka. Siyempre, mawag yung ka mangayo. Oo, tinuod na. Sa ato pa tinarong tumong paghatag niya kwartas pulis. Oo, Kap. Uy, dinarang taon to. Naka-ebidensya o saksi sa maong imong buhat? Nang ko'y saksi, Kap. Kinsa man mo saksi? Kana siya, Kap, ka na. Kini siya? Oo, Kap, ako. Ikaw mo'y saksi ni Claudio? Oo, Kap, kay kita man ko paghatag yun niya sa kwarta. Ganiha, ikaw mo'y saksi ni Kudyang. Gani naman to, Kap. Karon, ikaw na siya saksi ni Claudio. Yes, Kap. Pwede na ini. Ay, lagari maning ako, Kap. Hilig mo kang lagari, ha? Yes, Kap. Kap, bro din mga yoda. Atong saksi, way klaro. Murag dual citizen man eh. Bida, dadamog saksi pero yung saksi, duhay now. Unsay naong, ha? Unsay duha ka naong, Kap? Ang naong sa usabate. Ang ikaduha, Kap, gwapa. Samot ka bate.
Binuot ang maning emo, Kap. Bully maning emo. Bullying ning emo. Pwede na ba kang ikiyaan ni Kapitan na? Layasi na. Ako mo na ikihaning kalakiha. Bida pa mauli mo eh. Ay, kabala ka, Kap. Ay, pero dili, Kap, dili. Di ko mapauli. Ikihata ka. Saksi mo ako dyan, Claudio. Saksi mo nga gibuli ko sa Kapitan. Nang, ayaw na lang, Nang. Aw, kung gusto ka, sige, ayaw ka bala ka, musaksi ko. Hello mo dyan. Hal ka na. Pulis ato, pulis. Ay, dong. Pulis ato. Mga hanggaw mo dahil mo. Sa itong tanod, tip. Tanod, ano man. Sa ano man. Nganong tanod? Prisuhan ning duha. Aw, tulo. Prisuhan ning tulo. Prisuhan ni! Noon sa bang ikutrahan man noon, Miss Kapitan, tungkol sa pagsaksi sa kasawa ni ng salud. Pagkaway klaro. Kini ko asawa, ambot usaon ko na ibabayan na eh. Mahilabot yun sa problema sa uban. Usa may boto na ko ani. Usa man kung kamang pasultihon, turo. Morning sa balirong. Good morning, ni mo agali kaskiho, labi na ni sining kaskiho. Okay, good morning, Taran. Bibing Pakit og ni Jorge Pakit. Ato sa ni pagkumustaho ng ato mga suod ng mga pare, Father Josué Canuda, Father Dondon Parok, Father Tami Ogbo, og niya Father Ray Umamalin, si Father Darwin Gitgano, Father Lucas Sinok, nga kanunay nominaw din nato diya sa Alliance of Two Hearts. Good morning mo diya, Father. Ada na Jennifer Dato, kay ningon ra ba ka nga napas Jennifer sa DOHP. Kung pa man Father siya, wa na magyug ko gigri. Hi, Father Lucas. Good morning. Morning dia, Father. Unya sa tanan nga ato mga pare nga mga suod ha. Good morning. si Father Dondon Sidilio kuya sa Talamban. Okay, Father Dondon Sidilio sa Talamban. Father June Parajang. O gingon Father Kate Abuja, kumusta ka niya, Father Kate, ni Padre Randy Figuracion, ug ni Padre Andy Satura, ang mga pare na to, nga mga suod kayo. Si Padre Rasil, Padre Rasil Sungkad. Sungkad, Padre Rasil Sungkad, asa mo Padre Rasil? Santa Fe. Di ba, Padre Rasil, kumusta ka niya? O niya, Padre Josué Canuda, thank you kayo, salamat kayo. Niya, sa tanan na ito mga kaigsunan, nga namati na ito, karoon, Ate Jinjin, Pasalamat na sa mga mama, sa mga papa, sa mga tito, sa mga tita, sa mga lolo, sa mga lola, sa ilang pagpalit sa Don Pepe Tablia. Kay taas ng energy, happy ang mga bata. Unya para sa mga dagko, palit mo, inom mo sa Don Pepe Dark Chocolate. Unya guwailingaw ang baba, ugom-ugom sa Diamond Yema, Ubiyema Espesyal. Unya, crunchy, Kuya Alan, ang tasty fish cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, thank you kay Ate Jinjin. Tinuod na, ugom, ubiye may espesyal. Indot ka na ugom. Magsuri-suroy mo, nya. Kaning Deo Bunye may espesyal. Suroy-suroy, ugom, ana. Unya, mga bata, ay dun mo kalimot. Akon sa bagay, wa na may klase. Pero inom yung kakadadlaw, og Don Pepe Tablia. Ate Pres, Okay, ang sendo na ito karang adlawa. si Dudong Toro, Ate Pres. Si Toro? Simple, adili, simple. Ate Pres, kana yung asawa, daghan kontra. Daghan kontra niya. Kanawang hilabot sa kinabuhi sa uban ba? Inaana, Ate Pres ba? Mabisag wa sa kay bayo, wa sa ilabot, iyay panabi, unsay may tabo sa uban. Oo. Lain kayo. Angay. Tayo, yung hadlok na kuko. Iso kay, pero talawag ko. Angay sa ni siya patagmon sa Ate Pres. Bitaw. Kinahanglan gini siya. Oo, good. Patagmon. Gipatagam siya. Luoy taon kay Sturo. Kay saon nga. Saon niya ako asawa hilabtanon mo kay kinabuhi sa uban. Saon man na niya. Kayo kung nabgisturo, asang usay. Dong Toro. Kuan kining. Nga ko ikatambag di ba dong. Kanara gustoro makakuha niyang asawa. Hinay-hinay nagkanang pitol dong. Lisod Kaya kay. mo pitolo sa palungan. Oo. Masal palungan na sa uban dong. Luoy kay ka. Di ka kakuan kay. Di ka karal mga kay. Saon nga. Sa binuhatan man sa imong asawa. Saon na una niya na ikay kwentro nga. Mas grabe pa nga tao na nang iyang kay kwentro bayot. Sukol ang bayot mo. Sukol sang bayot. Unya og lalaki nga dakog kuan niya manghilabot. Sus, piti gyud ang misis nimo. Lisod na kaya.
Di ba, Ate Pres? Mao gyud. Ang makapito, Ate Pres, Iya rin ba na? iargyong ba na? Mao na di, abam! Beyon sa may kasultin mo di, abam. Kumulingi ka diri sa Old Testament, Levitico 19, versikulo 16. Ayaw kamo panglibak sa inyong isig kataw. Ayaw kamo paghimo og bisan unsa nga makadaot sa iyang kinabuhi. Ako mao ang Ginoo. Kayo imo kung ilingi pagud sa the creation kana sa pagsugod jud sa kabuhatan Goliath. Niya na man gud ang Ginoo nga magbuhat kita og tao sama sa atong dagway. Munag manghilabot kuno ta imong gilabtan og apil ang Ginoo. Yung magpareho tagdagway. Pareho sa dagway. Dili kan ang istorya sa daan ni Goliath Pedro atong sa unang katong diabetay igayon nga nagtukod ang mga tao og taas kay turig gusto sa mutupong sa Ginoo. Lain-lain sa Ginoo ang mga sinultian, gilain ang mga kulos. Gisabo-sabo. Hindi na magkasinabtan. Aron di na magkasinabtan ay. Unya kanang na ang wa pa ka maapil sa wa pa ka paragaba wa pa ka maapil sa Ginoo nga naay mabayot naay malaki makalakin. Siguro, ano mapil bam? Natural lang gina. Mao ba? Pinaiyahan mo guna. Balik ta. Kanang na ang badlungan sa padungan ng mga asawa kay dili gid maayo na yang gibuhat. Kanang gisulti lang diri nga ayaw ka mo pag himog mga butang nga makadaot sa inyong sikataw ako mao ang Ginoo. Perting klaruhan na diha kay ang imong unsay nga ini kanang kuno imo sinultian bago ibalik ka totong tuwa sa kanang laing chapter diri sa Old Testament o New Testament mo nga kanang maghisgot og dila. Ang dila kuno puno sa hilo nga makamatay. Ba? Ang dila puno sa hilo nga makamatay kung daotan ang imo isulti. Pero kung ari po kas ka nang ingon nga dila tamis, may ingon nga tamis kay dila ng mga laki kay may kuno atik-atik nga nanabitaw. So ang mugawas jud sa imong baba, labi na ang pagpanglibak, ang pagpangdaot, ana na di tumutok man sa katong giingon ni Ginoong Hesus nga ang mga pagkaon nga masud sa baba dili makahugaw. Ang makahugaw kanang mugawas sa baba, kanang makapasakit kasi mo isikataw kay gikan man sa imong kasing-kasing. Badlungan na dong tungod kay ingunaan na permi mo asawa mabot niyang panahon nga magkuntahan ka mo wa mo silingan. Tigaon na. Mauna. Silingan, masakitan tagtiyan, way mo tabang. Wa mo silingan, mo tag asin, mo tag posporo di mo. Way mo hatag. Katagaan, oy. Kay kanang na ang parehas to naho ko sa mong hagdanan. Ano man? Giingnan ko sa giingnan ko sa musilingan to nagtabang nako si Lamat ikayo ha Anale. Anale og James, salamat kay kasi sila may nagtabang nako lain nagbugkos lain nagkuas goose the bandits ana. Doon na istorya ang kuan Goliath kanang party bag maingon ana nga ang pare ingon siya nagdihog kuno siya kanang nagpinal nga himatyon. Ni ana kunong iguwang nga himatyon nga patre gusto na makakita sa Ginoo. Ana ningon ang pare dugay naman ka nakita sa Ginoo. Kanang imo mga silingan nga muhatag nimo pagkaon. Muhatag nimo kanang masud-an, muhatag nimo asin. Moagak nimo. Mao ang Ginoo. Naa diha ang Ginoo. Hindi ba? Ilabi na kun mga lawat ka na diha ang Ginoo. Dugay nakakita sa Ginoo. Dugay na di ka. Kana ding mo kuanta mo hatag tag maayong panigingnan, mubuot ka mayong butang kuyog din Ginoo na to ana. Muna nga badlungan lang na kulat sa turo. Sa karon. Turo. Badlungan na turo. Makatong pagkakita nimo sa kuan kita di ka Ginoo ato. Katong tulok ka mo ba? Tris Marisa. Ini ana ka sus Ginoo kanindot imong gabayan. Hindi na mo ko sa paraiso Ginoo. Tulo ko ba dito Ginoo? Nya Ito kalawas. pangayuan kang enrollment. Dayon kang lingay. Salamat ako na ka dito lumanon. Kung ako ang puzzle, Tihon.